ngalan samahan saan nato sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ang atong Ginoo nag-ingon, ako ang pagkabanhaw ug ang sinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuo mamatay magbuhi. Iyang tanang buhi ug nagtuo kanako matud pa sa atong Ginoo dili dahil mag-antos sa kamatayon nga gani. Mga kaigsunan ko, alam ka nato nga mituo kang Kristo, si Kristo mao ang atong pagkabanhaw ug atong kinabuhi. Tinuod nga ang kamatayon makapasubo kanato, sanglit tawo man kita nga may balatian. Apan ang atong pagtuo nagtudlo kanato nga ang kamatayon dili maghangtod. Ug tungod kay si Kristo na banhaw, kita usab pabanhaw ug mulawas pagbalik sa kinabuhi. Kung kita naiusa kaniya nga nag-ingon, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. O Ginoo sa imong atubangan, ang mga nangamatay buhi pa, ug ang among mga lawas dili